sinugdanan ron nga adlaw sa atong liturhiya or sa atong church calendar. Pero ang gihisgutan sa ebanghelyo mao ang katapusan. Lahi inig pamaagi ang simbahan mga igsoon, kay inig sugod pa lang sultihan kag unsay katapusan. No? Ganahan mo ana nga mao palay pagsugod nimo sultihan na kag unsay katapusan? Ganahan mo dili. Ako di ko ganahan oy kana bitang mutan-aw kag salida. Nya inigtan-aw nimo og salida na kay tupad nga nakakita na ana nya mag-una siyang sulti may kay tamparuson. Dito ka na mag kana ako ano na siya. Kana ron makuha na ron. Hilong gud hagod may nakakita naman ka. Ang Ginoo manggod siya mao ang alpha ug ang omega. Siya mao'y sinugdanan ug katapusan. Gani wa gid siya sinugdanan, wa sad siya katapusan. Nya nganong gisultihan man ta sa simbahan sa katapusan sa atong kinabuhi o katapusan sa tanang butang na mao pa malang untay pagsugod nato tungod kay gusto sa atong simbahan nga ang matag lakang nato, matag buhat nato, matag adlaw nagpunting sa katapusan. Importante kayo nga makamao tani. Kay basin unyag magdanghag ta dinhi rabas kalibutan dunay duha ka buok dalan nga subayon. Nya lain-lain ni silang katapusan. Ang dalan padung sa impierno, ang katapusan kasakit nga way katapusan. Ang dalan padung sa langit mausad ang kalipay nga way katapusan. Mao na siya. Lisod man kaayo og di ta mo sultihan mao palay pagpaandar nimo sa imong sakyanan, wa ka kahibaw asa ka padong. Nganong nagpaandar magkag sakyanan? Asam ka padong, sa suroy-suroy lang, peligro kay kana. Kinalang kahibaw jud kag asa ka padong. Parego na nang magminyo ka, inigminyo, mao palay pagsugod sa inyong kasal. Gisultihan na mo nga sa kasakit, sa na? Kasakit og sa kalipay, sa sakit ug sa maayong panglawas, sa kahamugaway ug sa kapitos hangtod ang kamatayon mo'y mubulag kaninyong duha. Kahibaw mo na kamong mga nangaminyo nahibaw mo o nya nagsubay pa mo ana usahay wa mga yawanon mo. Kanang mga usahay gihimuan mga nagkanta kisa nagkanta na usahay magadamgo ako kanang peligro kay nang usahay nganuman sa mata sa Ginoo walay usahay, sa mata sa Ginoo kada buhat nimo dunay bugti nga eternity. Di madahag usahay kay usa lang nato kasipyat eternity ang katugbang ni ana. Mo nang maingon ka, karon lang ni siya oy, magbaso lang niya ako inig sunod adlaw, ako lang niya ning hinulsulan. Di na pwede. Kay ngano man moabot ang katapusan sa takna nga wa nato palandunga ug wa nato hibawi. Moabot na siya. Wagay siguro karong taod-taod mudaguok na ang kalibutan. Nga matod para bang Kristo dire panguyapan ang mga tao inigdaguok na sa kalibutan nga magtan-aw nga nagpungasi ang mga balod ang linog perting kusuga wa nay makahinumdom ani unsa pay imong buhaton ang tanan kuno mawad-an sa paglaom. Lisod kay na mapawong ang mga adlaw, mapawong ang mga bituon ug bulan, magkapaking ang mga planeta kay motipas sa ilang naandan, bungkag yung tanan. Porting lisura ani. Nya kalit na siya moabot. Matod pang Kristo, mura kuno nagkilat nga mo kilab tadlas sa pikasdan. Murag kilat ba? Yun nga nang murag kilat. Lisod bagay panguros og dungan sa kilat, makadungan og panguros sa kilat. Panagsarag yung kayo. Ambot lang.
Di ka ka-timing. Igumag kilat, una pa ka manguros, pero inigkilat yun. Mauna, pangandamdaan, samtang wa mo abot, kaya inigabot, anak, kalit kaya na siya. Kana ding magbisikleta ka. Nya ka magbisikleta ko, magbike ko, kay para healthy yung ko kanunay. Nya ni kalit lang kag kalipong, sama atong mga nangamatay nga nagbisikleta. Inigkalipong ni mo, kinsa pa may makahinulsol nga nalipong naman ka. Di ba? Magmotor ko, kay muadto ko nga toskuan, Danaw, pagliko pa lang ni mo dias bahat, dabagan din kas na highball nga tinwheeler, pasok din kas ilaw, kinsa pa may makahinulsol og napisat na nang o ni mo. Anong tutok mo muna ko? Tuo mo nanonglo ko. Mao na gisultihan tag unsay katapusan aron kamautang mo puyo. Sa unang pagbasa niingon diri pagpahinomdom nga ang Ginoo tumanon gid niya ang iyang mga saad. So kining planeta nga mga bungkag tanan tumanon ginas Ginoo. Gani si Kristo niingon sa laing bahin sa ebanghelyo, sumpay na itong ebanghelyo karon, matapos ang langit ug yuta, pero ang akong mga pulong di gyud mulabay nga dili matuman. Ngayon sa may gisulti sa atong unang pagbasa, ningon siya, muanhi ang Ginoo aron iya tang luwason. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad, ang Ginoo atong kaluwasan. Mao ni ang unang naas atong hunahuna. Ang Ginoo mao ang atong kaluwasan. Dili ang atong kwarta mo'y makaluwas nato. Dili ning mga politicians, dili ng mga businessmen, dili ang imong yuta o ang imong balay mo'y makaluwas nimo. Dili sad ang pari mo'y makaluwas, di sad ang madre. Kinsa man? Ang Ginoo ang atong kaluwasan. Karon unsa man aron ang Ginoo gyud kaluwasan, matud pang Kristo sa tong ebanghelyo, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Kana yung patuyang og kaon, sakit ra ba ginas mga pari, apil na ning nagwalik. Kanang patuyang og kaon ba? Nya murabag ang atong unahuna ano naagis pagkaon, mao bitan ang uban karon din alang hinon ganahang manganak og daghan kay nganuman unsay akong ipakaon. Unsa na lang akong ipakaon? Nya pun-an dayon, unsaon na lang anako paghatag og edukasyon. Ayaw oy, matud pang Kristo, ayaw mo patuyang og kaon. Muna og manganak kag daghan, yawa na mo'y pagkaon, moingon din ka, natuman na gyud ang sugo ni Kristo. Ayaw patuyang og kaon. Wala masay kanunon. Ang sa may sunod, ayaw mo patuyang og inom, kanang siging inom, kana yung inom. Ako ra bagyapon ang apan. Nga naman, tungod kay kanang magsigig inom, di na kabantay siyang palibot. Katubit ang panahon ato mga Sparrow unit, katubang NPA sa una ba kusog pa kayo. Ang kanang mga ilang mga patyonon, mag-inom-inom, sus, patay. Di man kabantay, lingaw mas inom. Kanang bisyo, makapalipat gina nato, bisag unsang bisyo ha. Sugal, inom, sa panadang uban. Pamabay, panglaki, basta bisyo. Malipat gitaan nas katapusan. Kaya nga naman, wa gitaong bisyoso nga nangandoy mamatay. Wa gitaong bisyoso nga nagsigunahuna nga mamatay koron. Wa kasagaran yun. Para yun tagbaw yun, tagbaon ko gini, tagbaon yun. Ana yun, di ba? Anong inyo man kong tutok-tutukan nga tinuod man niya akong gisulti. O kani pag yung giingon, ayaw mo padaog sa mga kabalaka. Sige, nga pader, wa man ko anang kaon pader. Maayo. Wa man sa kuan ang inom pader, kana mga sugal, di sa kubisyoso, maayo. Pero dili ka mabalakon. Kining kabalaka, makapawagtang sa denis atong pagpangandam sa pagkatapos kalibutan. Ay giyog kabalaka,
So kamo karong mga asawa ay namo kabalakas inyong bana. Relax lang. No na inyong bana di na mo uli mga 3 ka adlaw imong tawagan out of coverage area. Ayaw na. Relax. Katuog diag tarong. Nyaing na lang ang Ginoo, Lord, ikaw ang akong kaluwasan. Ikaw sad ang kaluwasan ato akong bana. Wa naman to nako makontak, pahibaw ala niya kog hain to. Na. Ay ikaw maibalita dayon na. Ibalita ba? Natuan na di ay sa punerarya. Nya abot na nimo ikabalit, wala nga ako magining bana, imo day siyang gipainding Lord. Ana ra ka. Agas imong luha gamay, nya human dayon kasabot naman ka kay nangandam naman kana. Dugay naman kang kahuna-huna nga anytime mawa mangita. Di ba? O di na ka makalitan. Mo na ingong Ginoo dire, kinahanglang mahimo mong lig-on nga moatubang sa mga panghitabo. Kana bang katapusan ba? Kay daghan kay nato maluya basta maghisgot ng katapusan dayog ingon simbako intaw simbako. Ayaw ana, kabalakaw na. Kamurong mga inahan nga niya dinhi, okay ra niyo mga matay inyong anak iguli niyo inyong balay. Simbako. Kabalaka na. Wala nakuha na kasiyawa ana. Okay ra. Ana. Total di man kita'y tagiya. Ikaw di tagiya ng imong anak. Pero hinibaw dunay sumpay ni anang maong kahimtang. Kung naghigugmaay ta dinhi, asa man ta padong, adto ta sa lugar sa naghigugmaay nga mao ang langit. Mao na diris ikaduhang pagbasa niingon gyud diri si San Pablo hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang mga tao. Gugma mo'y atong puy-an. Nya si Kristo sa niingon sa diri sa atong ebanghelyo, busa pag-ampo kamo sa kanunay aron dili mo daugon sa mga panghitabo ni adtong panahona. So gugma, pag-ampo og pagtuo ngadto sa Ginoo kana gyud mao nay perting nindota. Gilingi ana imong tupad. Lingi ing na mutuo ka nga mamatay na karong gabi. Ingna ko no. Ina mutuo ka na nga mamatay na karong gabi. Daghan ra ba kay nato nga wa maghunahuna na. Pero posible ba na? No. Kamo mga lektor, tuo mo karong gabi patay na mo? Mutuo mo dili. Ing kapadiroy mag-outing pa taon may padir. Ay kabalaka gud kay mo adto bitaw ko. Pero why siguro igabot na ko dito wa na mo. Or ako bay dili kaabot kay ana ra kusdahan kutob. Di ba? Nya sa may itong buhaton samtang ni apatas kinabuhi og ni apatan niining gitawag og grasya sa kinabuhi puy-ina ang kinabuhi nga gustong papuy-an ni Kristo. Maghigugmaay ta, maghinulsol ta sa atong mga sala, mamiya na ta aning atong mga sala, nya ilisa nato og pagka putli, pagka lig-on sa pagtuo. Muna'y una, ikaduha, maghinatagay na ta, din ata magsigig inilugay, kay matapos raning tanan, ang atong mga buhat sa paghinatagay maoy tan-awon sa Ginoo, dili ang atong nahuptan nga bahandi kay mapapas ra ng tanan kuyog inig ka-ending sa mga bituon ug sa atong universo. Kanang imong kwarta, kanang imong alahas, kanang imong balay, tanan mawa ra gid nimo. Ang di mawa, ang imong buhat giunsa nimo paggamit ang imong mga nahuptan karon. Giunsa nimo paggamit ang imong yuta, ang imong balay, ang imong alahas, ang imong kwarta, ang imong pagkaon, ang imong gahom, ang imong dungog, giunsa nimo paggamit. Maunay importante, di na mapapas, bisag malumpag pang tibok kalibutan, di na mapapas.
Namatay na si San Vicente Ferrer, namatay na si San Roque, namatay na sila si San Pedro Calungsod, wa mapapas ang ilang gibuhat. Namatay na si Jesus, namatay na si San Jose, namatay na ang mahal nga Birhen Maria, hangtod karon wa mapapas ang ilang binuhatan. Pero ang ilang balay, oy napapas na, gihimo-himuan na lang og miniature or kanang murag gi-renovate na lang, pero tuan nas ilawom ang mga balay na lubong na siyuta. Di ba? Ang ilang mga bukog nangawagtang na, ang binuhatan naa pa. Kamo, kumusta man inyong binuhatan ron? Mahinumduman o mapapas? Ang buhat nga maayo, hinumduman kanunay, busa pamalit na mog slat. Di gid na malimtan ang inyong paliton nga slat, tagsa ka slat kada semana or kada buwan, di gid na malimtan dinhis kalibutan o sa kasing-kasing sa Ginoo. Ato na ang iyampo, ha? Sige, manindog data mga buutan.